Hello, hi, mayong hapon kanatong tanan. So, padayon ta sa pagtuon sa Biblia. Nahuman na ta sa Exodo. Anino po ta sa Levitico. Kung sa English, Leviticus. So, salamat niyo kayo sa Ginoo. Karon adlong Domingo. So, naka-fellowship ta ganina uban sa mga igsuunan na to nga mga Kristohanon po. So, pilit ta magdugay atong pagatun-an diha sa Levitico Kapitulo 1 versikulo 2. Ingon diri nga ingna ang mga Israelita nga kung maghalad sila kanakog mananap, kinahanglan nga ilang ihalad nila baka, karnero o kanding bakaha. So, sa sinugdan pa, ang halad mo'y minungdanong bahin sa pagsimba sa Dios sa panahon sa daang kasabutan. Duha ang tuyo sa paghalad. Duha ang tuyo sa paghalad. Una, aron mahinluan gikan sa sala pinaagi sa sinunog nga halad. Halad alang sa sala ug halad sa dili tinuyo nga sala. Kaduha, aron magpahayag ug magpasalamat ug pagmahal sa Dios pinaagi sa halad nga kalanon ug halad sa pakigdait. Apan ang mga halad sa ilang kaugalingon dili gayud paigo. Kay gusto sa Dios ng ilang mga halad ubanan sa mapaubsanong kasing-kasing. Sa gani, kung maghalad ka, hikinahanglan nga mapaubsanon ang atong kasing-kasing. Pagka masunuron o paghigugma dito sa Dios o ngadto sa Dios. Gihatagag gibug-aton ang bagong kasabutan nga ang mga halad sa dugo sa daang kasabutan dili gayud makapapas sa sala. Mao Ginooy gitudlo niini ang hingpit nga halad ni Jesus sa cross. Unsa gani? Ang hingpit nga gitudlo karon sa atoa nga katong paghalad ni Jesus sa krus. Buot paghapon sa Dios nga maghalad kita kaniya. Ug kini nga halad dili mga hayop nga patyon sa tinguhang pasidunggan nato ang Dios o kahay palukmay sa Dios, kundili paghalad nato sa atong kinabuhi alang sa Dios, alang sa Dios kayo. Sa pagdaig ug pagpahayag sa pagtuo nato sa Dios, kinahanglan niya ang atong kinabuhi nga puno sa mga buhat nga maayo nga resulta sa atong nadawat nga kaluwasan gikan ni Jesucristo. No? So sa atong isikataw buhat ag maayo kay giluwas naman ta, resulta na ni sa kaluwasan ang atong pagbuhat ug maayo. Dili ni para maluwas ta, Dili ni para maluwas ta. O kinabuhi nga nagtugyan sa atong mga katakos aron gamiton alang sa buluhaton sa Dios. No? Daghang salamat sa tanang nahiusa ni Jesucristo.